Video. Di ko kala kaog layo guys. Mao na nga mauli na laman ko. Imbis kay mo adto na ko dito sa may merkado guys. Walay ayo. Itago mag-isda. Di na kay sila mo biyahig layo kay kan mahal bang gasolina lagi. Ako nang pabuhatog layag na nasbert. Baw ka ha. Ha? Wa pa? Nanakay paon? Murag na pa may bahaw tinamo day sararon. Ang lagi ingno nagmamukot na di sa papanagatog palangre. Murag diha. Diha gabiin nya murag karumpong buntag murag. Gipahanga man ni Albig iyang pambot. Albin. Basta kay katunga na gusa kaya ni mama na lagi oh. Muhanga din ng pambot o mutungas na. Nagibuilo na nakatunga lagi na. Uy. Daku aman to. 50 kilos. Panagko tin eh. Yes, pag may abang. Wa pa sa Alex an? Taas pa? Taas mo na sa plano mo kaya na. Ah. Labok na nga.